hapon. Naaw unta bihangyo kuya kay birthday man na sa akong mama. Pwede ba nga sa first Sabbath sa May ari ka mosimba sa among nga church kay iya man ang birthday ya. Salamat. Well, I'm very sorry gyud, no? I'm very sorry gyud kaayo. Sorry gyud. Ay doon na kuya na schedule na commit ana, no? Sa kuan murag sa kadwawan ko ni anang kuan na si Brother Neil John ana dugay na murag pila na kabuan gina-schedule niya na daan. So sorry lang gyud kayo. Tinod birthday na pero saon taman nga naa na magikon unya. Naatol masagipod nag Sabado pod unya kay naa man taan na schedule. Sorry lang gyud ha. Okay, apatay basahon. Sir, maayong gabi kanunay gid ming mo plastar sa amo nga payag sa pagpaminaw sa inyuhang programa, sir. By the way, si Lindon Karabyo de ini ang inyo gyud ning dugay ng tigpaminawan. Pwede ba sir nga makahangyo lang unta ko pamarayig lang pirmi man kong giapas, pwede bang imo kong tagaan og Bible? Yes, no problem. So dili ko ni ikuan ha, dili ko ni dili ko usani i-delete ni nga number unya mangayo ko og complete address nimo ha. Salamat kay. Okay. No problem kay naa pa tay gamay nga ikahatag nga Bible. Okay. Maayong Odto pastor, doon na unta ami pangutanan ni. So di lang ako nitiwason. Kita gud dinhi sa ato nga programa before nato ko nanatay tiksan nga daan ba ngang imo pangutana tubagon kay matag gabi usa ra gyud ka pangutana ang matubag unya mag-abot may text sa panahon may pangutana nga kuan sa ato panahon sa ato nga broadcast hour naapod sa adlaw, no? Anytime, any day, any hour, pwede magudtang matiksan, pwede tang mapangutana. Mao na nga aron pod ma-aware kay basig magdahom ra pod ang kuan ang utana nga di tutubagon ang iyang pangutana. So aron siya ma-aware, tiksandaan sama igabot nako dito sa balay og di ko ka-text sa gabi sa kadlawon kay kadlawon pa magyud ta magmata or kahaan ng buntag sayo pahibawon na siya nga tiksan unya sa panahon nga maka-reply na gani naay panahon sad nga medyo mag text no text so sorry lang good no kay kanana ang kuan nakahibaw ko nga nakasabot mo pero dili gid na mahitabo ng pangutanan ninyo nga dili na tubagon kay mo manay atong gihuwat mo nay naghatag og kulor dinhi sa atong program kay wa mami among kaugalingong nga topic nga i-discuss dinhi tungod kay lahi man ni ang format sa ato nga program nga mura ba og kamo dunay kalabutan o apil mo niini nga programa pwede mo sa reaksyon, contribution o question no. Okay, salamat kay last text nga akong basahon kay kuana salamat nga medyo naulian na diri ang kuana to diri sa internet no. Okay, to last text nga atong basahon. Sir, among pangutana daig hapon so kuan lang kanang sorry lang yun no. Ang rason magud nganong di na tiwason og basa basta pangutana ang ato magong oras makawat no makawat ang kanang maibanan ba unya morom gihapon di magihapon mako ang kay naa may naguna nga pangutana. Well, si Brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message diha siyang cellphone, mas maayo siguro Brother Libby nga imong liliun sa diha nga atong monitor aron atong hibaluan kung diini nagagikan mga lugar dapitan nasura ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, digan salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga, nga mga tigpaminaw, mga pinalangga natong mga viewers no sa dinhi sa Pilipinas o uban pang mga nasod sa kalibutan o kung asa mo nahimutang niining panahona, kamong tanan mga higala kidapit mo namo o gina-welcome mo namo dinhi sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Panahona nga makapadala mo og mga mensahe pwede sa pag-text sa among mga number nga among ipahibaw nga ninyo or ari sa comment section na to sa Facebook no sa DYCM Bugo
Adventist. Makahimo mo sa pagpadala sa inyong mga evening greetings ba, mga birthday greetings, o uban pa mga pangutana, o karong taod-taod na amoy mga dugang tubag sa pangutana. Ato nang gina-welcome higala, nindot na makatamposad mo, makahatag mog dugang pagpasabot sa mga higala nato nga nagpadangat sa pangutana dinhi sa ato nga tulumanon. Okay, palihog lang po sa atong mga viewers o nag-follow sa ato nga live sa Facebook nga atong i-share mga higala kanunay ang ato nga programa para nga mas daghan ang makapamati sa mga pulong sa Ginoo. Okay, ato na ning sugdan pagbasa ang atong nakita sa screen niya si Rogie Bernel Layusa. Salamat sa pag-pray o pag-love, Brother Rogie. O niya po, Sister Ginaline Lumuntad, salamat po sa pag-love o pag-pray. O niya sad ang Riverside FM Cebu, ang 93.2 MHz. On air nata diri mga brad. So thank you kayo diha ninyo mga sirs no sa ato nga inyong gi-on air ng ato nga programa. Thank you kayo sa atong maabtikon nga station manager diha og sa atong CEO. Kanya thank you po ni Pastor Joel Tirana. Kanya salamat po sa mga higala nato nga nagpaminawan diha sa Riverside FM. Kutob sa naabot diha sa Lanog sa Riverside. Karong gabi na gina-welcome mo na mo higala dinhi sa ato nga tulumanon sa Jesus is Our Hope nga nanukad dinhi sa Bugo City, Cebu sa DYCM FM sa 100.5 FM. Okay. Atong ipadayon ni Apod si Meliod sa Silasol. Salamat po Brother Meliod sa pag-love ug pag-pray. O niya ato po nakita si Brother Ronilo Itang. Maayong gabi na usab kaninyo Brother John o Kuya Livy. Maingon sab sa mga kaigsunan tigpaminaw o sa mga nag-view niini nga programa sa Jesus is Our Hope. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo. Niya po si Chel Notario Aragon. Salamat po sa pag-love o pag-pray. Niya po si Christy Layon sa Argawanon. Salamat po no sa pray og pag-love ni Apos Brother Rufino Moreno. Salamat kay Brother Rufino sa kanunay niyong pag-ampo sa programa. Ni Apos Sister Nana sa Saudi Arabia or si Gay Marie Kalapuan. Salamat po sa pag-love og pag-pray. O ni Apos si Sister Erlinda Istaura. Good evening to all sa inyong duha. Diha sir og ingon man usab sa akong mga kaubanan sa Matag of Church og sa tanang mga naminaw og mitan-aw karon. So salamat po kaayo Sir Linda og sa tanan diha sa Matag Obliti nga naminaw sa atong programa. Niya po si Brother Edwin Notarte. Salamat po sa pag-love og pag-pray Brother Edwin. Niya sa ning ibalhin sa pikas nga screen ato ning tanahon ang mga kahigalaan nato nga nag-love, ang uban nag-like sa ato nga program. Aritas mga nag-love, mga higala, niya ato nakita dinhi si Watchman on Zion's Wall, si Brother Mike Rivera. May gabi ni mo Brother Rivera. O niya po si Brother Ronilo Itang. Ato po nakita si Sister Roslyn Mainit sa Germany. So good evening Sister Roslyn. O niya po si Sammy Puiba. So salamat kayo. Niya po si Edwin Notarte, Eriksa Sinoy, niyasad si Nana, Dudong Oftana, Chel Notario Aragon, G. Merced, Ria Katamko, Alburo, Lovely Diheto, ay, mayong kuan ka may gabi salamat ha na nagkuan mo da nag-view mo da. Thank you. Niya po si Brother niya po si Rogie Bernel Layusa. So thank you kaayo. Niya aritas mga nag-like niya ang Sister Ginaline Lumuntad.
Lovely Dijeto, Erlinda Estaura, Natividad Desamparado Tadlas, Million Silasol, Anisito Presilias, o ang Riverside FM. Panyani pa itong basahon sa ato nga keypad. Good evening, Kuya Libby, og Brad John, og sa tanang naminaw, karon. God bless ninyo, Kuya, og sa tanang naminaw, salamat, yika ni Philly Desor sa Kuanisya sa Dolores, Ormoc City. So, salamat kayo, Sister Philly, sa inyong pagpakiguban o pagtanaw sa ato nga programa. Brad Libby o Brad John, mayong gabi, naminaw na pod mi karon Brad. Luloy Arcilia, Sister Piding o Alfie Arcilia diri sa Ormoc City, Barangay North. Okay, salamat kayo, no? Diha sa Barangay North. Sa mga kaigsunan nato diha, makaigalaan nga naminaw sa ato nga programa. Okay, makahimog po mo sa pag-send mga higala o mga mensahe kay karon taod-taod ato nang basahon ang inyong mga mensahe nga inyong ipadangat dinhi sa ato nga tulumanon. Okay, mo padayon ta sunahan ania si Brother Sonny. Sumayang, salamat sa paglab ug pagpray Brother Sonny. Ani atong ihatag ang panahon ni Brother John alang sa pagtagad sa pangutana nga mo'y ato nga tukion karong gabion na. Okay, Brother John. Okay, dagang salamat Brother Libby. Adto ta aning pangutana, no, ni Brother Renato. Father Renato Pilongko. Okay, Brother Renato Pilongko, salamat ang imong pangutana ato nang tagaan og kuan. Brother Renato Pilongko, ato nang tagaan pagtagad. Okay, good day sir. Kamo manggod wa mo'y pare sa inyong tinuhuan. Mauna nga wa gyud pare nga makatudlo sa inyong tinuhuan. Tan-awara nagtuo mo og Trinity. Unya, ang Trinity, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo, unya, dili mo manguros. Mauna nga, wa man mo tudloi, kay wa mo'y pare. Okay, daghang kayong salamat, no? Kanang Brother Pilongko, aning imong kuandre gipadala. Hinoon, ako dili ko gyud diskumpiyado aning imong gitext tungod kay nagtext ra man gyud pud ka base sa naa sa imong hunahuna og sa imong nakita. Nga kami wala gyud mi pare. Tinuod mo na, wa. Unya, way makatudlo sa inyo. Oh. Way makatudlo sa inyo sa insakto. Nya tanawara nagtumatod mo nagtuumi og Trinity nga ang Trinity Amahan, Anak ug Espiritu Santo unya dili mo manguros. Okay, daghang kaayong salamat Brother Renato Pilongko aning imuhang aning imong gitext diri sa ato nga programa, no? Ato ning tagaan og pagtagad karon. Mahitungod ni anang imong gihisgutan, no? Nga kami wala mi pare. Kung imong tan-awon og diin ra kutob ang pagkapari diha sa kang Kristo kay siya mao ang katapusang pare. Sa klaro na katapusan siyang pare. Gawas kang Kristo wa nay lain pang pare kay ang mga gasang nga gihatag ni Kristo diha sa iyang iglesia nga gitukod. Sabaw mo, sa iglesia nga gitukod ni Kristo, mga Sabbath keeper na. Sabbath keeper. O gunya, kamong mga Sunday keeper, layo, ragyod mo, sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Ang kinini ang gasa nga gihatag ni Kristo diha sa iyang iglesia, wala na maapil na ang pagkapare kay si Kristo naman araman ang katapusang pare.
Kung atong basahon dinhi sumala sa gihisgutan sa Episo Kapitulo 4 versikulo 11, ingon niini ang gisulti o akong masahon ha, unsay gisulti dinhi. Og ang iyang mga gasa, tanaw ha, og ang iyang mga gasa mao nga ang uban na himong mga apostoles, ang uban mga propeta, ang uban mga ibanghilista, ang uban mga pastor, og mga magtutudlo. Kining mga gasaha mao'y gihatag ni Kristo ngadto sa iyang iglesia, ha? Nga ang iyang mga gasa, ang uban nahimong apostoles, ang uban propeta, ang uban mga ibanghilista, ang uban mga pastor, og mga magtutudlo. O, naapil dinhi ang pastor, wa na maapil ang pare. Karon, ang kaning imong gisulti ba nga awa manggod mo'y pare mo nang way magiya ninyo sa pagtudlo sa insakto. Diha anang bahinan na sayop ka, brother Renato Pilongko. Kay ang magtudlo gyud sa tao, dili man pare. Tanawa ha, kung imong basahon sa Buhat Kapitulo 17 versikulo 11, nagsulti diha nga ang mga sayong nangakabig nga mga tao nga sa pagwali sa mga apostoles, sila na nagsusi sa kasulatan adlaw-adlaw aron sa pagsusi kung tinuod ba ang mga butang nga gikasugilon kanila. Sa mga nangakabig sa unang panahon, wa sila ning duol ngadtos pare, kundili ang ilang giduol ang balaang kasulatan. Pamati iragod niyo parang nga wa gyoy ni sa Buhat Kapitulo 17 versikulo 11 akong basahon na sumala dinhi sa gihisgutan ni ining bersikulo ha. Sa 17:11 sa Buhat akong basahon nag-ingon dinhi ingon ini. Og kining mga Hudiyo mabuot pa kaysa mga Hudiyo dito sa Tesalonika. Kay kini sila midawat man sa pulong uban sa bug-os nga pagkamasinabuton nga sa adlaw-adlaw nagtuon sa kasulatan sa pagsusi kung tinuod bagayod ang mga butang nga gigasulti kanila. Ang mga tao nga nangakabig sa pagpangwali sa mga apostoles, matawag ba nato og early Christian, ang ilang gihimo, nagsusi sila sa kasulatan adlaw-adlaw. Aron sa pagsuta kung tinuod ba ang mga butang nga gikasugilon kanila. Wa na sila nga to yung hunahuna pag pari pa. Ilang gisusi ang kasulatan adlaw-adlaw. Sa kahimtangan nato karon sa atong pagpangalagad sa Ginoo, yes, naay mga pangulo sa simbahan, ay mga leader. Pero og maghuwat ka nga ang leader nimo mo'y mutudlo, huna ako no kung unsa na ang ilang gitudlo. Mabitaron nga naay mga tao nga nagtuor gid sila nga ug di ka mosulod sa ilang tinuhoan, dili ka maluwas. Nganuman mo nay gitudlo sa ilang leader. Pero kung ang Biblia gisusi nimo aron sa pagsuta kung tinuod ba ang mga butang nga gikasugilon kanimo, aw imong susihon ang Biblia. Nganuman sa ikaduhang Timoteo Kapitulo 3 versikulo 16 nag-ingon, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios. Naay mga tao nga kulang sila og pagsabot, kulang sila og pagbati og pagtuo sa kasulatan o kon Biblia tungod kay hinimo lamang og tao. Tanawa, tinuod na. Pero ang gisulti ang tibuok kasulatan gituga sa Dios, wa man yung gitugas tao. Unsay katuyuan? Aron may kapuslanan sa pagpanudlo. Asa ang tao magpatudlo? Dinis kasulatan kay ang Dios nagtuga. Sunod, alang sa pagpamadlong. Asa ang tao mabadlong? Sa kasulatan kay gituga ni sa Dios. Alang sa pagpanulid. Asa ang tao matarong? Anhis kasulatan.
ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Asa ang tao mamatuto sa pagkamatarong? Dinhi sa kasulatan, dili didto sa mga pare. Nakuha nimo ang punto, Brother Renato Pilongko. Karon, kung atong tan-awon gyud dinhi, ayo lang gyud mo og kakuang kay nahibaw magyud mo unsay prinsipyo og baruganan ni ini nga programa, musulti magyud ni sa tinuod. Kay kung imong basahon ang Zacarias Kapitulo 8, versikulo 16, nagsulti nga sumulti ang tagsa-tagsa kanyo sa matuod sa iyang isig katao. O pasultihos, tinuod mo sa ang amo diring isulti, tinuod ni. Mauman bitaw nga sa ending sa atong programa mo ingunta, the Bible may heart you with the truth, but it will never comfort you with a lie. Nga naman, tungod kay ang balaang kasulatan magatudlo nato ngadtos pagkamatarong ingon nga kinipulong sa Dios. O pamatian ninyo ha, kung atong tan-aw dinhi sa Malakyas Kapitulo 2 versikulo 8 ingon niini ha, nagingon dinhi sa MBB sa Maayong Balita Biblia nagingon, apan kamo nga mga pari mibiya sa kamatuoran. Period. Tanawa ha, kung ang pagkapari mo'y imong hisgutan, dili na maong inyong mga pari sa mga pari ang hisgutan dinis Biblia gani. Nga naman, may asawa. Unya nagsunod sa kasuguan sa Dios. Ato man na rong mabasa, apan kamo nga mga pari mibiya sa kamatuoran. Ang gitudlo ninyo nagtukmod hinuon sa kadaghanan sa pagbuhat og sayop. Gilapas ninyo ang kasabutan nga akong gibuhat uban kaninyo. Nagunsa ni sila? Naglapas. Unya mibiya sa kamatuoran og nag-ingo dinhi nga matud pa dinhi nga nagtukmod hinuon sa kadaghanan. Mo nang daghan ron sa sa pagbuhat og sayop. Akong balikan na gudo, apan kamo nga mga pare mibiya sa kamatuoran, ang gitudlo ninyo nagtukmod hinuon sa kadaghanan sa pagbuhat og sayop. Munang daghan kairoy mga tao nga ang ilang gibuhat sayop, resulta og bunga na sa gitudlo sa ilang mga leader. Mao na hinungdan nga ang sayop nga ila karong gibarugan gituhuan para nila husto nga kung imong sulti as tinuod mo ingon na lang na ang among namatan og mahayag amo na lang pakamatian. So klaro na. Unya kung pare ang inyong hisgutan, ang mga pare sa unang panahon nga gisgutan dinis Biblia, mga Sabbath keeper, lahi ni ining inyong pare karon nga Sunday keeper ug usa pa ang pare nga gihisgutan dinis Biblia nagsunod sa tanang mga kasuguan sa Dios ug unya may asawa ang inyong pare wala man. Kung atong basahon dinhi sumala sa gihisgutan sa Lucas Kapitulo 4 Kapitulo 1 Lucas Kapitulo niya mo ni ang gihisgutan dinhi sa Kapitulo 1, versikulo 4 og 5. 5 og 6. Ingon ini ha, akong basahon, pamatiin ninyo. Nag-ingon dinhi, nga matud pa dinhi sa Lucas Kapitulo 1, versikulo 5 og 6. Nag-ingon, sa panahon nga si Herodes maoy hari sa Judea, may usa ka pare, naghisgot pare, nga ginganlan og Zacarias nga sakop sa kaparian sa sa hutong ni Abias. Ang iyang asawa mao si Elizabeth nga sakop usab sa rianong banay ni Aaron. Tanawa, ang iyang asawa si Elizabeth. Ang pare nga nahisgutan dis Biblia, balikon ko, nagsunod sa kasuguan sa Dios, Sabbath keeper, dili sama karon ang Sunday keeper. Unya ang iyang asawa si Elizabeth. Suminyo ang pare nga gihisgutan dinhi sa Biblia. So wala nay labot ng paria nga inyong giilang nga matud ninyo way makapasabot namo og tarong kaway magtudlo kay way pare mi.
Natural na kay wa naman na kinahanglan na sa atong pagpangalagad sa Ginoo karon kanang professions pagkapari kay ang gibutang si Ginoo pastor. Unya akong balik kag basa iyang asawa si Elizabeth nga sakop usab sa harianong banay ni Aaron. Silang duha nagkinabuhi nga matarong og dalaygon sa tubangan sa Dios og nagtuman gayod sa tanang mga sugo og balaod sa Ginoo. Ang gisgutan ni pare may asawa unya nagsunod sa tanan nga mga balaod sa Dios. Pero ang inyong pare ron nagsupak sa tanang balaod sa Dios. Ha? Tanawa ra gud na. Nganuman, ako ra gud ning basahon dinhi sa page 298. Di pa ni dugay lang gyud na abot sa ako ning libro ha, giuluhanig The Faith of Our Fathers, kang James Cardinal Gibbons di sa page 209 sa page 98 akong basahon na nagingon din niyo. God forbid that any of my readers should be tempted to conclude from what I have said that the Catholic Church is opposed to the reading of the Scriptures or that she is the enemy of the Bible. Mo na gingon ni Cardinal Gibbons. Unya naging matural nga musaktong gingon sa gisulat sa tagna sa Malakis nga nagtukmod sa kadaghanan sa pagbuhat og sayop og mibiya sa kamaturan nga naman. Gisayunan ka nga enemy madena o oppose. The Catholic Church is the oppose to the reading of the Scriptures or that she is the enemy of the Bible. This is very clear. Unya padayon na nakubasa ningon. The Catholic Church, the enemy of the Bible. O mo ni brother Pilungko ang gihisgutan dinhi. Unya enemy gid mo sa Biblia. Kanang gihisgutan nimo nagtuo mi og Trinity. Pero nganong dili mi manguros? Dili man na ang pagpanguros gigamit ang kanang Trinity nagpasabot na sa tulo ka persona, Amahan, Anak ug Espiritu. Pero wa na gigamit sa pagampo nga sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Dili man ha gamitono ng in the name of the Father, the Son and the Holy Ghost sa pagpanguros. Ngano man tungod kay sa bautismo man na pamatiin ninyo ang gihisgutan sumala sa Mateo 28:18 hanggang 20 ingon niini ang gisulti. Og si Jesus mitubag kanila nga nag-ingon, kanako gikahatag ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta. Busa panglakaw kamo ug himuan ninyong tinun-an ang tanang kanasuran, katawhan ug pinulungan nga magatudlo kanila naging tanang tinun-an ang tanang kanasuran o tanang pinulungan nga magabautismo tanawa nga magabautismo balikon ko nga magabautismo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Asa ni gamita dito sa bautismo dili sa pagpanguros. Naunsa man ka brother Pilungko? Sulay ko no pagsusi ang kamatuoran aron ni ka mahayagan lagi sa atong gibasa ang mga nangakabig sa unang panahon nagsusi sila sa kasulatan aron sa pagsuta og tinuod ba ang mga butang nga gikasugilon kanila. Ang kasulatan gimugna og gitugan ni sa Dios aron ang tao matudloan. Brother Pilungko, kung nagsusi ka pa lang sa kasulatan, natudloan ka na unta karon. Sunod gingon alang sa pagpamadlong. Og nagsusi ka pa unta sa kasulatan, nabadlong ka na unta karon. Kay kana na ang angalan sa mansana ka Espiritu Santo, dili man na sign of the cross o gamito nimo sa pagpanguros kay sa bautismo na. Ingon ni Kristo nga magatudlo kanila. Himuan ning tinun-an ang tanang kanasuran sa pagpamautismo. Bautismo kanila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Sa bautismo na dili na sa pagpanguros
Pero lagi kaysa atong gibasa, ang mga pare mibiya sa kamatuoran ug nagtukmod sa kadaghanan sa pagbuhat og sayop, mao nay hinungdan karon nga sa imong pagkasayop dili ka nagyud mutuo og sultian kag insakto. Kay ngano man ang gitudlo sa inyo sayop, unya ang nagtudlo mibiya sa kamatuoran according to the Bible. Bugat man ni Brother Pilungko sa imong igdulungog karon, pero kini maoy tinuod. Ang gisulti sa Zacarias 8:16, sumulti ang tagsa-tagsa kanyo sa matuod sa iyang isigkataw. O mo na sulti dinhi, musulti sa tinuod. Og way lain nga makatug-an og makasulti natos tinuod ang balaan nga kasulatan. Again, Brother Pilungko, kanang sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, dili na sa sign of the cross, dili na sa pagpanguros, kundi sa bautismo na. Nagingon nga magabautismo kanila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Nan kinsa maning bautismuhan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo? Atong basahon sa 20, nagingon nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo, og tan-awa ako magauban kanyo hangtod sa katapusan sa kapanahunan. Kinsa tong bautismuhan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, katong gitudloan sa pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo. O tan-awa, daghan ro'y nagbautismo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, pero wa tudlo is pagtuman sa tanang gisugo sa Ginoo. Makita nimo nga wa gi kausaban ng kinabuhi. Ang nausabra ang karitula lang sa ilang simbahan, pero lapig kinabuhi wala. Ngano man, sa una sa wa pahing bautismuhi na Sunday keeper nagbantay Domingo, humay na bautismuhi Domingo ra gihapon. Ngano man na kay gibautismuhan nga wa tudlo is pagtuman sa gisugos Ginoo. Sa una nagkaon sa gidilis Ginoo, perti buwa kaon sa inasal, kaon sa baboy. Pero human na bautismuhan nganong ni kaon ra gihapon, kay gibautismuhan nga wa tudlo is pagtumas gisugos Ginoo. O gunya sa diha nga wa pa mabautismuhi, gilapas ang adlang igpapahulay, Sunday keeper, sa nabautismuhan na Sunday keeper ra gihapon. Unsa may nausab? Wa. Ang nausab ra ang ngalan ra sa relihiyon, unya ang gisulting bautismuhan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, kadtong natudluan sa pagtuman sa tanan nga gisugo sa Ginoo. Brother Pilungko, again, ang ang kanan ng Amahan, Anak ug Espiritu Santo, dili na siya gamiton sa sign of the cross, kay di man sa pagpanguros. Iya na sa bautismo na gamiton sigon sa gitudlo ni Kristo. Ang nakadaot ra gud sa ato kay wa manggud talagi magsunod sa gitudlo sa Ginoo. Naa man ta nagsunod sa gitudlo sa mga pangulo, unya wa magsusis kasulatan. Kung imong basahon ang gisulti ni kanana ang Cardinal George Farley, Brother Pilungko, nag-ingon siya, the doctrine of the cross is received as a mark for electorate people. Mao na gisulti ni Cardinal George Farley. Ug tungod niya na, Brother Pilungko, ayaw lang diha og kapikon, ayaw lang diha og kalain. Kay nga naman, kamatuoran magkahimong gusto, kamatuoran magkahimong gipangita. Ang gisulti sa Juan 17:17, balaan na sila pinagi sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Pulong sa Dios ang imong gipamati karon, pulong sa Dios ang inyong gipamati karon, o kay pulong sa Dios ang inyong gipamati, ang pulong sa Dios mao ang kamatuoran, busa ang imong gipamatian kamatuoran, dili kabakakan, dili mga chismis, kundi mga pulong kini alang sa kaluwasan. Hoy ba? Sa Santiago 1:21 nagingon, busa lugurin ninyo ang inyong kaugalingon sa tanang buling ug sa naghingapin nga pagkadautan, ug dawatan ninyo sa kaaghop. Remember, ug dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Pulong sa Dios ang imong gipamati karon, Brother Pilungko, basta nang naminaw, dawata ang pulong sa Dios matupa arang makaluwas sa inyong mga kalag.
Ang Herbiano 3:15 nagingon, samtang ginaingon pa karong adlaw, pagkadungog ninyo sa ihang tingog, ayaw ninyo pagahia ang inyong mga kasing-kasing. Brother Pilungko, uban sa tanang naminaw, nadungog na ninyo ang pulong sa Dios, ayaw ninyo pagahia ang inyong kasing-kasing. Hapit na mo balik ang Ginoo. Unya magpabilin paghapon mo ni anang inyong namatag mahayag nga wa man na itudlo sa Biblia. Timani ang balaang kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Sa imong pagtuo o pagpangalagad si Ginoo, kung ang kasulatan paunta mo'y gibasihan, kana natudloan gas Ginoo. Pero kaywa ka magbase sa imong pagtuog baruganan sa kasulatan, ang gitudlo sa imo dili ang gitudlo sa Ginoo, kun dili ang gitudlo sa pangulo sa simbahan, mao na gisulti sa atong gibasa nga nagtukmod sa kadaghanan sa pagbuhat og sayop. Brother Pilungko, hunong na sa pagbuhat og sayop uban sa nang naminaw karon. Sunda og tumana ang pulong sa Dios kay wa gitay lain nga malauman makasulod sa gingharian sa langit ang nagsunod sa kasuguan sa Dios. Sumala sa Mateo 7:21, seryoso ang gipamulong ni Kristo. Dili ang tanan magaingon kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundi ang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga naa sa langit. Daghang salamat, Brother Renato Pilungko. Uban sa tanang naminaw, ang Dios magapanalangin o magbalaan kaninyong tanan. Si Brother Libby, maghatag dugang pagpatinaw, pagpasabot sa natinawan, ug nakasabot na ninyo nga mga una-una. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. So padayon ta higala ato ning basahon niya si Aragon Michelle. Maayong gabi kuya og kanatong tanan. God bless sa tanang naminaw. Okay, God bless. God bless for also Sister Michelle. Niya po si Sister Ila Lipalam Kalapuan. Salamat sa paglab ug pagpray. Nya good evening po ni Brother Johnny dia, imong kauban sa kinabuhi. Tanan natong masilingan sa mabuli, atong gina-welcome katong mga naminaw sa lanog sa trompa ni Brother Rex Sinoy. O kang tuta dito sa mabuli, naminaw sa dito sa lanog pod nga sound system. Okay, adto ta higalas pag tan-aw sa mga nagpadayon sa pag-send og heart o pag-send o nag-like sila sa itong programa ato ning pangbasahon. Okay, ato ning tanawon mga higala kay niya daghan ning mga kahigalaan nato nga nag-send, no? Ato ning pangbasahon niya si Basilio Notario Jr., niya sad si Toki Ga Coriba, niya pod si Luel Nodalo Estrera, Patri Jem Colastri, niyasad si Orly Mitande, niyasad sila si Brother Roger de los Santos, Jo Cordoba sa Bawod Bantayan, niya po si Joan Del Sarol, Ila Lipalam, niya po si okay, ato ning tanawon si Merced, niya arita sa Pikas Mahigala sa mga nag-like, mga nahidugang nagtanaw niya si Michelle Birosel, naminaw sad nakiguban nato karon si Sister Gina Tirana Piket o Rolls Soto Tams. Okay, niapod si Clotilda Sihudo, niya po Gisoto ni Buok, nakiguban sa nato, niya Brother Anisito Periselias. So thank you kayo. So mato tahigala niya po si Shena Rose Vlog. Hello po. Okay, main kabini mo Star Shena. Okay, kadalo ragod Brother Libini, may chat ni Mother Lia Muñez, anak kon wala man mo nag-live. Nag-live man ta dire, Mother. Naamang gani gipangbasa nato diri nga mga viewers, no? Nagkuanta, nag-live ta, Mother. Nag-live ta dire, Mads. Ato ning tanawon mahigala dire sa ato nga messenger. Na po mga nagpadalag mga message, no? Ang ba nag-send og heart. Niya si Ninfa Villacastin. So good evening nimo Sister Ninfa.
diha sa Cadiz City. O niya po si Sir Paul John Abalye sa Kamansilis. So good evening diha sir, no? May gabi sa tanan. O niya po si Basilio Notario Jr. O niya nakig-uban sa nato si ni asad si Gina Gunilamos Larisma. O niya, thank you also Sir Matthew Anderson for watching and following always our program. So thank you and God bless you always and your Sir family. Matthew, thank you so much, Sir Matthew. Confirm, no? Thank you so much for your support. Okay, niya po si Sister Erixa diha sa Mabuli. O niya, Gerardo Ofiasa, nakiguban sa nato sa Bantayan Island. O niya po si Sister Nike Sumalinog. So thank you kayo sa inyong pagpakiguban sa ato nga tulumanon. O niya po mensahe si Brother Doming Bunukan. Maayong gabi ninyong duha, Brad Lib o Brad John. Niya, salamat sa paglab o pagpray, Brother Doming. Thank you kayo. Niya, ato ta mga higala pagpadayon sunan ato ning dalikyatan sa pagtanaw base og napay mga nahipuno. Okay, ato nakita din si Brother Rodolfo Bachancela or Brother Tets. May gabi ni Brother Tets diha sa Ay, Rodolfo din is Brad Tets. pare Tets Bachancela. Brad Tets, mag-chat ko sa imo ha, nagkinahanglan lang usa ko og 1 box sa kuan. Thank you kaayo unya. Please ko og pangitag paagi nga dili madugay pag-abot na 40 taong kas isla. So magpadala ra ko sa imong kwarta, Brad Tets. Okay, mayong gabi ninyo mga brad. Nagtan-aw mi diri sa Silion Bantayan. Salamat kayo nya may gabi sa mga alalorsa diha family no. Atong mga kahigalaan makaigsunan nato diha sa Silion. Anya niya po si Madslia Muñez, ganina rana anakon John. Okay, sorry mother. Ganina ra na karon na nako na tan-aw. Anya po si Brother William Tadlas. Okay no, Brother William, thank you so much Brother William Brother William Tadlas, thank you gid kayo sa inyong pag-abi-abi sa akong pag-ana diha. Regards kay Pastor kanang Arnel Paalisbo. Okay, yun sa to paghanay Brother John. Kita gyud kuno Brother Libby, wala magud kuno tay pare sa atong tinuhoan mo nang way makatudlo nato sa insakto. Ing niya sa Bible nagtuo kuno tag Trinity pero dili ta mutuo nga kana sign of the cross kay Amahan, Anak ug Espiritu kuno na. Okay, daghang salamat no. So mangutana ka nga wa may pare. Na may pare oy. Ang among pare mao si Jesus Christ. Kami gisulti sobre ano nga siya mao ang high priest, labaw nga pare. Pero paghisgot niya og iyang iglesia ngayang gitukod, iyang gitagaan og gasa. Pero akong gitanaw din gayo, wa gyud apil ang pare sa gasa sa iglesia nga gitukod ni Kristo. Nga siya'y ulo. O niya ang iglesia mong yung lawas. Ako basaon Episo Kapitulo 4. O niya versikulo 2. Versikulo 12. Arikos 12 magbasag una. Dayon ang 11. Atras 11. Alang sa pagsangkap sa mga balaan. Kana word sangkap. Pagkumplito ba? Anong mga balaan. Mga katawhan as Ginoo. Sakop na sa iglesia nga iyang gitukod. Nga siya ang ulo. Ang lawas. Mao ang iyang katawhan. Alang sa pagsangkap sa mga balaan, alang sa buhat sa pag-alagad, alang sa pagpalig-on sa lawas ni Kristo. Tama na ha? Nag-iskot ng alang sa pagpalig-on sa lawas ni Kristo. O sa may gihimo ni Ginosos, ang iglesia nga siya mong ulo, iyang gisangkapan mga higala sa mga gasa nga makapalig-on sa iyang lawas nga mao ang iglesia. Unsa maning gasa nga iyang gisangkap gihatag siyang iglesia
nga maoy makapalig-on sa iyang iglesia. Sangkap gani makompleto wa nay kuwang. Also may gisulti dinhi. Ang 11, og ang iyang mga gasa, tanaw ha? Mo ni mga gasa gihatag sa iglesia iyang gitukod. Og ang iyang mga gasa mao ang uban mahimong mga apostolis. Ang uban mga propeta manalagna. Ang uban mga ibanghilista, mga magwawali ba? Oh, sama karon nagwali tas pulong sa Ginoo. Ang uban mga pastor, mga pastor ha? Ug ang uban mga magtutudlo, mga teachers. Wa gyud ibutang nini ang uban mga pare. Wa manghigala. So kung nag-angkon ta nga kining atong iglesia si Kristo mao'y nagtukod o diyan natay pare, sipyat gito higala. Wa ibutang dinhi aron sa pagsangkap o pagpalig-on sa iyang lawas nga mong iglesia mga higala, wa gyud iapil sa listahan nga ang gasa pare wa. Ako subliyo no? Og ang iyang gasa mao nga ang uban mahimong mga apostolis. So na mga apostol diya sa iglesia gitukod ni Kristo. Ang uban mga propeta na mga manalagna. Ang uban mga ibanghilista, mga magwawali. So karon panahon na daghang kay magwawali. Sa radio, magwali sa mga publiko, na mga evangelist, mga literature evangelist, na mga ibanghilista nga ginawali ang pulong sa Ginoo. Maunay usas magasas iglesia, pagsangkap o niya sa bayod, ang uban mga pastor, o pastor gisgutan no? Dimension pastor. Og ang uban mga magtutudlo, mga teachers. Klaro mga higala, wa gyud ibutang ning pare. Kaya ang pare gihimo lang ng pare panahon sa serbisyo sa seremonyalo sa daang tugon mahigala. Kay sila maoy gipialan sa pag-atiman ni adtong mga tao nga magdalag mga halad nga mananap ngadto sa sanktuaryo sa una. O kay ang mga halad sa mananap gitapos man sa diha nga si Kristo gikalansang sa krus sa Kalbaryo. Kay si Kristo man maoy katapusang gihalad, katapusang karniro nga wa nay pagsubli-subli nga halad sa imo og sa akong mga sala. Og ang dugo sa karniro nga ginahimo sa daang tugon sa ilang seremonyal nga mga sulundon nagsimbolos dugo ni Kristo nga giula sa krus sa Kalbaryo. So ang karniro nagkahulugan kang Kristo. Natapos ang halad karniro sa diha nga si Kristo gikahalad sa krus sa Kalbaryo. Ang kadtong mga pare sa una nga nag-atiman, si Kristo na ron maoy labawng pare. Mao na rin gitawag og high priest mahigala. So nawagtang na to, natapos to sa diha nga si Kristo nahimo ng high priest. Dungan pagkabugto pagkatapos sa gitawag og seremonyalo sa diha nga si Ginusos gikalansang sa krus sa Kalbaryo. Og ang gasa nga sa atong gibasa nga gihatag sa iyang iglesia aron sa pagsangkap sa iyang iglesia mga higala, aron sa pagpalig-on siyang lawas nga mong iglesia, usa niya na pastor wa ibutang ang pare. Usa man hitabo sa mga pare. Atong gibasa man to ni Brother John kaganiha. Dili ni ingon nga nagpasakit mahigala kay wa na sa among unahon ang pagpasakit. Pangutana man gud ni. So mitubag lami sa pangutana sumala sa Biblia kay Bible based man gud ni atong pagtuon. Atong tan-awon sa Malakias 2 bersikulo 8. Nag-ingon ni atong mabasa sa Mayong Balita nga Biblia. Nagkanayon din ha kapitulo 2 onya sa bersikulo 8. Apan kamo nga mga pare mibiya sa kamatuoran. Unsa man ning kamatuoran nga gibiyaan? Ang kamatuoran sa Salmo 119, 142, ang kasuguan sa Dios mao ang kamatuoran. Gibiyaan ingon niyo ang Biblia, apan kamo nga mga pare mibiyas kamatuoran.
gibiyaan ang kasuguan sa Ginoo. Ang gitudlo ninyo nagtukmod hinuon sa kadaghanan sa pagbuhat og sayop. Pila ka tawo ang gitukmod paghimog sayop? Ang Biblia nagsulti, daghan nga mga tao. Kinsay nagtukmod? Ato nabasa sa Biblia, apan kamo nga mga pari may biyas kamaturan o gitudlo ninyo og nagtukmod hinuon kamo sa kadaghanan sa pagbuhat og sayop, mga higala. Tinuod ni dili, mao man gisultis manalagna nga mao si manalagna malakyas. Gibiyaan ang kamatuoran. O niya usaon ta man magsunod-sunod ta sa wa nay kamatuoran. Kay ang gitudlo gibiyaan man kamatuoran. Sa ato pa ang kasaypanan ay atong sundon kay wa na may tino kamatuoran. Namingon ta sunod-sunod pa sige ana. Oy, nagsunod pas dili kamatuoran. Ang Biblia, unsa man ning Biblia? Sa 1:17, balaana sila pinagis kamatuoran. Ang pulong sa Dios kamatuoran sad di. So kinahanglan sad itudlo ang naas kamatuoran nga mao ang balaan kasulatan. Kanya kamatuoran ba na nga kanang gitudlo ba sa Biblia nga kanang amahan namo o kanang amahan anak og ang Espiritu Santo o niya na ang pagpanguros? Wala. Ang gitudlo amahan namo o kanang ngalan samahan sa anak Espiritu Santo, tulo ka persona sa usa ka Dios. Pero wa gyud magtudlo ang Biblia ana nga sa diha nga magampo ta manguros ta, wala. Ning tungha ni nadtong 300 years AD og dili si Kristo ang nagtudlo ana kundili ang Katoliko, mga higala nagtudlo ana og gitudlo sa mga leader sa simbahan og gitukmod ang daghang mga tao sa paghimo ni ana nga wa na gyud diha sa kamatuoran nga mao ang balaan na kasulatan. Kung naghandom tag kaluwasan, balik tas kamatuoran, sunod tas kamatuoran aron sigurado ang atong kaluwasan sa alas katapusan. Wa naman tayo mga higala atong sa di pahingpit tapuson atong tulumanon ni ang atong theme song. Higala nagapo kita sa limbahon ug maluluyon nga Dios, panalangin ni ang tanan nagapaminaw. Salamat sa